guys! Majong adlaw ninyong tanan! Welcome back sa mong channel, I Lixie Vlog. Kauban na si... Ayan na. So guys, karong adlaw guys. Karong adlaw guys, kami na pinabilin daari. Salamat na ipod kayo ni abot man si Flora may buhulana, diadari. Tada to nag-edit sa sudya. Sinanay guys, ning hatod og kuan, kanang naay lubong, kay na may among silingan daring namatay dya. To sila ati Monica ning hatod. Kami na pinabilin dani, ako na pinamagdigamo. Nagkatangat kog na mula ba yung isda, kay magpasulabi migsugba dari. Anja guys, kay na may guwang nga kanang naitundan dari sa mga ubos. Nang guwang naman, dapay pila ka puso na noon, pila ka bulig daring di pa maando, padung pa ni mo dake. Nay kuan ka buok guys, 4 ka buok. Diyan nay isa guys nga kuan na. Teb-euneuneun na. Teb-euneuneun may tawag dahil sa amo, baka nabang kuan na guys, harusuno na, kuan-euneuneun na kanay kay para ipahinog. Diya. Karon kay mura maglain ag langit, nag-eman, manguha ko og kuan, kinaluoy kong nanay, manguha ko og lokay. Kaya ba maglukay guys, kana bitong ikuan, kana bitong kaslubi dahon, kanang patay na, lokay may nga sa mo adare. Langkay ba, lokay. Diya. Manguha ko kay labog wa pay uwan, kay umuwan na po, di na po makasulabi, kay mabasa man, di na mo siga. Kaya gigamit na itong nanay kay kuan man, karton. Dugay man amo sila ublang karton, sagbot po nagmusig kuan na, sulabi na. Anja, arang mingawa dari. Masugali kay niabot si Flora may buhulana. Hay sa ka mamali day. Hi ma. Nama, muni man manina kay nakadengag magmo adtukos likod. Kay to man dadtog madre. Kay gangi tanom dadtog madre sa atubangan kay naghigwa usman. Pero mubuhi to siya. Nangalaos ra ag dahon. Magtuba sa kudaan dari stundan guys. Nya nigo man matumis likod kay magkuan mga kog lokay. Nya magtanaw po ko sa garden guys ug ning sitiw na bato ning dagko na ba kay wala ba na malili. Kay naghigwaos lagi ko gahapon kay grabe kaning is nakalimot ko dai kani laging istorya bitaw nga makabitaw kag makasakit na. Grabe jigahang kay ubos gapon dadto ko lamayo naghilak. Din matabang gikan pag ko labi na gikan pa ko nasakitan sa mga istorya pang di mao. Emosyonal kaadto ko gapon. Char. Salamat ko mayor kay kada ana koy problema mao jigahang uban-uban. Kay lisid jig mabuang ta takirbang baji nagajud. Gukod ikas rode. Dakog sundang kay lisid pag di ta magdag sundang para magdaybanaken. Di po nato makuha ning tundan ug wa tay sundang diri ta day. Kay magtuba ko dani. Kay unja guys, magpractice ko na ko og motor kuno. Praktisan ko sa akong ujian ang Roy. Kay basin ko nagmato si Manila, ansa ako'y binlas silang motor. Paduding-duding ko pang service ra ba guys ug aris merkado ug mga may mamalingki. Tarag tundan guys to ah. Dito pa ito ah, ubos, uban. Kuan pa na, sunod buwan pa na. Ang pasulabay ag putod kay maarong mahinog na. Arong di namin magpalit sa merkado. Maabot ra na po, di ra na kurab-itan. Kamansar ba ni dyan duga? Sana all kamansar duga. Na, maabot ra na guys. Ay, ginuubog at mandig maipo na. Mara ba'y bugtok? Na guys. May bugtok. Lami na na kay mo ni ganahang tatay ning tundan. Ay, naibasaw. Ko Maria Marimar. Yak. Dalawan jud kuan mga basel mga ud labi na nang baki. Huy, mo jud kontra na ho. Nado tagay mamansa ni atong supok. Okay. Dara guys, arang hampuo nga kadyo. Samas nagpud. Charot! Dara guys, sa subras ka hampuong, subras ka guwang ng lutak na.
Na. Ba gazag ng lutak na, guys. Hampuong naman, guwang naman gud, wala ko'y dahong nabilin. Dahil sa kabuok di ay. Sama na guys, jawas kay bugtok og temalhanan og bugtokon kay magpuwa-puwa man ang isang dani punggay. So kana way na bugtok, si Jaray gibugtok. Bugtok ijahang bana-bana. Dana mi guys, magkuha na mig lokay. Muban jud kana ho day? Ha? Dali. Dali. Kaya agi jaman kung uban-uban dani agkuan. Madre kay to ah. Madre is weaving. Hala nice lagi ning buwak kana. Humot ra ba ni siya? Aloy may hinga na dani. Humot ra ba ni day? Humot. Anihaw na napagbasak na rin among udyo oh. Yelo-yelo na. Nga guys, nga nilokay. Nga niyang kwaon. Kay, parang na mahaling si mother. Kay, waday mining palit ugas. Kay, di mi mo kamao mo kabit. Nga jag ugdaw, jag mong pamudyo simbako. Dali, anara ka. Ako rin mag-abot. Nanay Madrid nagkatawa na. Lipay na kaday. Ang sabay mga ingan. Salamat. Mama dyan na dyan kalipay guys. Kanang nga na Madrid. Dyan dari ang nakuha guys na. Muli na may kay kuan. Labong dyan na ihas. Ikaw. Muli na may guys kay kuan. Hadlok na ihas. Anja. Hinay day. Paghinay. Dalagang dinang guys. Naluto na. Diyan nagdang ako og itlog. Na, kulo-kulo portion pa. Kay dugay isda mo labay. Karang adlaw guys. Karang naay manoroy may kay ning naman si Junjun's TV to ila mayor hapang gibidyaan kay ning uli ko na kay naligo lagi baliguan port. Arang ja. Tada tus mayor si kay Junjun's TV naghimog latek og nagluto pod og kanang naay kulo. Ninja karon guys nang hagad man si Junjun's TV nga manglaag kuno datus binlew ubay wa pa magkukaan ha pa diha sakad. Ato ta guys kita-kita ra tadi abot na mo. Bidyaan sa kaday ha. Okay. Labong libre na nigsakjanan, multicab. Si Dodong yung sakjanan. Dodong. Si Kuya Junjun's TV day. Kaya dami dani unja. Love you tayo sa. Love you. Anira ka ha? Ano, itiguang na Dodong ay. Dodong kuno. Nay ha. Lakaw sa kunay. Kaya wapa ko kaadtos binlew ubay ko na nasako. Binlew ko no damba na oh. Pagdating mong biyahe tayo sa. Salamat day. Nay, buhol si ka, nay. Matula ko nay. Hello guys. So guys, dahil namin sa New York? Binlew Dam. Ako na ni kalang na ay ubay. Kiyabtan mig uwan guys, di malasin kasi kamang naong. Salamat day Kuya Junjun so ana una na kay na. Sulabi as uwan. Nice guys na. Sama sa kanay sa nag-video. Ba agad jud. Nanapay masuko na ni. Gikan day ko nag maglingaw-lingaw na. Bitaw, nanapay masuko nga maglingaw-lingaw. Gikan day ko nagkuan guys, naghigwaos. Nahiubos jud ko pag-adyo. Una handar maghihilak tanan. Ja majo galis Kuya Junjun kay ning chat na haningan nga. Kuan ba kuno, di ba kuno busy kay manglaag og binlew mo nang first time na nakaabot dari guys. Daghang salamat jud Kuya Junjun's TV. Ano to? Na-happy ka ko guys, pero humana ka ko naghilak. Grabe jud kang hilak eh. Yato ko ila mayor naghilak guys. Sa kabaldi. Uwagod kong mayor baliguan port. Salamat nyor. Guys, Agdari yun daw, wapatag ako sulabi na picture. Arang nice sa dari guys, for the first time of my life, nakatungtong ko sa Binlew Dam. Thank you very much. Bahala ng mga basher diha. Italikway, isalikda. Sa to? Malagi to. Malagi ka nito. Picture sa day ni guys, kay malagi ka to. Pero nanang hirap sa kung nanay nga asa ko katunong, madunang di ta mamutbot, kaya ron di tagabaan. Dahil sa mi guys, picture sa mi guys, mao na nagjang view na.
Diyan na pa isang kabiyo guys diyan. Nakapeng. Pink na pink taron. Picture sa mi guys. Ganaharo dia.